Sus, paitan ni si Kuwan eh. Di kita ka. Trabaho tarong, sige taga-absingan eh. Si Kuwan eh. Kuwan pre, lain panahon pre. Semua. Nah, kumawag magbaha pre, patay na rin ako energy. Ah, kajakit ko kay init. Kaila ko. Nahap, siminto na mga yan eh. Siminto. Siminto lagi. Sus, paitan lagi. Allergy yung gikuha ng mga kuwan sa bitahan bitaw pre. Allergy kami. Mau lagi. Bag-ura ba ko na ni Udto pre niya ako tunawin. Ikaw ang kinilaw ba ng kilaw. Hindi na mga. Yan sana. Mga kilo. Kuwan. Tuloy pa. Gigluto ako. Kilaw mo. Kilaw. Usang tunga. Ang tunga akong ipriton sa balayron. Di mahurot ni mo yun. Okay. Di maato dito. Tunawin. Di gina mahurot pre. Ako. Ito nga na mo. Mahurot ba? Oh. Anto niya. Kana na. Okay lingaw. Buto na kung tiyas pre. Kaya pahilis pre. Ano ba? Pero ano mga kuwan pre. Oy pre. Oh. Silingan. Isa man di pangalan mo silingan? Wilbur. Wilbur eh, Wilbur. Wilbur, Wilbur day. Bungko sa bungko. Musta po kung kuhan nga premium na ko ninyo itong saging ko. Sus. Way gigi klaro Katoy mo gipanghatag nga. Bitaw. Pangayon mo ni Tonyo. Amawag na ang tuhan na. wa mi nahimo itaw nes, luya mo. Nag-all ba mi ato. Abim na Silingan? kumidjar to. Nakayang yun mo silingan pwede. Tagaan mo. Wa naman good. May klaro to Tonyo eh. Para sa chat ba? Tagaan sa may yung gustong paliton be. Ano lagi? Palinis no, palinis. Kao sa kinilaw. Palinis. Gaya kong tiyan ba? Butdan good. Sa ba? Tay ko. Bino o... Kan good ka nang. So unsa lang good? Soft drinks, ano soft drinks? Kamulay bala. Oh. Sa may yung... Ano lagi? Oh. Salamat ha. Kana. Pre, ako rin minom pre ha. Waman magdaot yung tiyan. Ako nagdaot. Ay ikaw ra inom. Kaor ba kinilaw ya? May na malinis sad ba? Lebe ato, pre di imde ka gikan di ay. Pag upo abot, ikaw ko Saudi. O sa di ka unsa may mong trabaho dito? Kuhan ko, tiglawigs kamil. Tinuod na ingon lang na ako ni Camille di mo ko ni bantayan ra ko no. Oh. Haya Muna na sa. Arara sa sweldo sad. Buwa? Unsa may trabaho niyo today? Tiguro yun sa kamin? Dili. Sa iguro yun niya. Siya gyuros Camille. Malibang. Unsa may tayo na? Unsa may tayo na? Ang kamin. Lingin o Juan? Lingin pero dagko. Buwa? Mura bulan na kun. Lingin? Kuang. Mo na siya Camille. Mo na akong kuha dito. Kuhan ba? Ubran. Kanang lepe ato ba kato imong gi panghatag biton ng namo to na Ato akong premium ninyo. nagi solo nito ni hantod karon ako nang ipakita na Ay, asa ra kaston nyo ron. Ang aking plano. Ang So, ay may para silingan? Hoy! Oy! Mga tropa, Tropang tumpo. Boy, yo. pwede ko musali sa inyong ako lingos balay ni. Naamday mo diri. Di, Kana. silingan ba diri siya? Oh, Sorry ko na to. ay si O kamo to ba na no? Oh, Kami bitaw tulo bitaw. ikaw Wilbur bay? Oh, Ah, mo bitan ni ka ato premium bitaw ni. Una. ya unsa may ayo ni yung kuan ron. Ay to niyo, itong kuan ba ulang gihatag gipangayo mga cellphone. uli ilagi reklamo lagi. Ang kanding, ngayon Ngayon sa sa kanding. ko karon Reklamo. mawag na ako. Nga ultimo soft drink maglisod pa sila palit. Oh, kom to tuwana. Itablaman sila sa. Oh, lagi. Malahem to. Siguro kukuha ay ang Tunyo. kanding nako daon. Pre, idaot yung tiyan butod ka pre, wa ko ni tunawis akong gikilaw ng isda. Ano man na? Tulog ka Okay, kilaw. soft drinks. Ano mo na yung resulta sa imong pagkahangul wa ka magkuan sa Angol. Pre, Hindi, sulo. paliti kog si Uki ibi. Si okay. Oh, ato lang sing ba. Ato na. Si Uki, okay, si si okay. Sa baguna. Si Uki. Basta si Ay na lang si Uki. Muna Si na Uki. bakul Oh, si tinda Uki. sa. Si Uki. Oh, si Uki. Punta na ha. Oh, Na si Uki. Sige, sige. ayo. Amoy si okay. Wala ra ba ya? Wala. Wala. Saon man ibalik sa ko dito babo? Sir, napayato ba? Dito sa Saudi ba, daga mga gwapa dito. Wadi ka katilaw mga gwapa dito. Dili lang tam istorya bahay na kay Saan mo laki? Abisan. Berik. Oh! Anong Wa may si okay. Na! Naunsa mo taong kay si Uki na sila bago ko inatitira. ron ang baligya ron. Oh, Oh, Balik sa ko dito. Mo gani. Luma man siguro ni siyang panahon siguro. Wa iba. Si Wa may si okay man. Nabal ato tindahan na lagi si Uki. Pangunta ng tindira. Kay kung wa na si kabaw. Wa si kabaw. Na. Ngayon ito na. Balik sa ko. Balik tiyan. Pre. Tang ataya. Diba nga lagi ko si Uki yun ako panon. Ha? Nang
Naman gisigingnan mo ko tong akong gusto gasugo na ko dahil nga nako ni si okay eh. Wala lagi ya? Wala. Wala. Soft drink silang kaay. Nahilimon diya. Naaya. Kana na lang eh. Tapila. Cheese. Yes. Kana lang day. Okay. Na, Sprite na lang. Okay. Salamat ha. Ako lang ibalik ang kuha na. Lucio. Sige na. Main lang kayo eh. Kuya pangita. Oh, kanyo. Kan aram lagi na. Unsa mo Kung kosa, Saya giutos ano? Lingko dari ko. Kaya kini balik hapon naman. Kaya nila tinuod ha. Naglisod kini pangita. Sugo ti kagi palit up na rin kagay. Og si okay. Unsa naman sad? Di ba? Balik sa kustindahan sa dani, wa may si okay. Sa samawa ka Balik ya ano tong tidir. Ah! Paita mo eh. Kuwi na nang tindira. Sprite mo ipalito. Di si okay eh. Wa may si okay Hindi nito siya mo. Kuha mo itong tindira, sa man ako. Kayag na ako ni mawa to. Kuya ni balik nito, balik ko sa kuha ni. Oh, dalitok balik ka. Kok.